panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan, permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mos balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampong med imong ginikanan, panigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko, kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti, kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki
Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain. Bernie Bitok-Bitok. Wala na makilala ka aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Oh yeah! Kahit Nasaan ka man? larawan mo'y natatanda. Itaas mga kamay! Sa pagtulog ay Labi na sa mga basa ug ilok! ay nais ko sana Astang iganga! sa tuwing Hoy! Come on! ano bang Nakita puso kong ito sa'yo kapag ika'y kasama. Anong ligaya ko sinta? Bakit Oh yeah! Ako ning idedicate sa tanan mga naminaw karon sa Plaridel o sa Aluran. malimutan? Wagay-way mga kamay. Bakit Come on! labis kitang mahal? Oh yeah! Subaman, iniibig kita. Mao galing. Mayong hapon. Mayong gabi mayong buntag. Kung sa mo'y oras na minaw karon. Kung asa man mo nga radio station nga minaw karon, ano yan na po ang inyong kinaamang inyong paborito, inyong giulatan. Gugmang giahak. Drama, comedy drama. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mahirap talaga maging pogi. Siyempre, Mahirap talaga maging heartthrob. ay lisod kayo yun. Kabalo ko, di ninyo na ma-feel kay di man mo gwapo. para masatisfy mo kung tinod bagin nga gwapo, pwede naman mo tanawon sa Bitok-Bitok University kung sabay dagway ni Brother Bernie, Alden Richards ba or Jericho Rosales. Ano bang Ayaw na magpalag diha. puso kong ito? Hello ko da kang DJ George. Sa pagbasa ni brother. Anong ligaya ko si Diha sa may Plaridel, 97.1 Mix FM Plaridel. Grabe. Kulba kayong Mix FM sa Plaridel. Nagbuto-buto, nagpaka-paka. O Mix FM Aloran. Sa 92.5 Mix FM Aloran. Kumusta mong tanan? labis kitang Shout out sa nako ning nagpa-shout out sa ako be. Happy listening to Suzette and Liza Sumalpong na ami diri sa among farm. Oh, sana all na farm. Basig farm bill ra niya. Sa among farm diri sa Dalisay, Aluran, Misamis Occidental. ko. Naminaw sa imong kamut-anan nga programa. Salamat. Ay, salamat Ma'am Lisa, aba mo nga Sumalpong. Salamat madam sa imong paglagubo diha ha. Pasensya na kayo usahay, maulay na ako pagbasa inyong mga mensahe. Kung gusto mo magpa-shoutout, i-message lang ang Bitok-Bitok University, ha? Salamat, daan ninyo diha. Iyakap mo'y di ko mali. Kamparing Louie diha sa Big FM, Hello Sentanan. Siyempre, nagbuto-buto po diha sa may Oroqueta City. Hello diha sa may Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Kumusta mong tanan? Sana makalagi ko des Oroqueta City.
Kay mga DJ pa lang sa partner radio, mga itsuraan na. Unsan lang ka mga naminaw? Oga, syempre, sa Pikas Bahin, sa Radyo Katribo Philippines 106.9 sa Butuan City. Hello po sa inyong tanan. Diya po sa Nasipit, may tanan kong Nasipit City. Kasatuina Sa Nasipit, Agusan del Norte, 94.3 Radyo Serbisyo. puso ko Kumusta mo mga taga Nasipit? kapag ika'y Sana makalaag po ko diha. andon. Og sa Pikas Bahin po sa Kidapawan City. Kidapawan City. 100.7 Tamboli Infinite Radio Kidapawan City. Hello sa intanan dia. Balik Kusgin yung mga radyo ha. bakit Sumoto. abis kitang mahal. Tapos atangin ninyo pohon sa Iligan City, Hingoog City, Malay-Balay City og sa Valencia City, Bukidnon. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Nagubulag eh. Mayong adlaw, Brother Bernie! Bitok! Ang atong programa giatod kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Nag-ashigo na ba ang tanan? Ang ashigo adunay main ingredient nga ashitaba. Usa ka native nga tanom nga makita nimo sa Japan. Ay, hello des sa tanan mga naminaw des Japan. Domo arigatou gozaimasu. Genki desu ka? Kabalo mo sa Japan, ang tawag ani nila isa tomorrow's leaf. Kung sa Bisaya pa, sa lugar ni, ang dahon sa kaugmaon. Tama ba? Ang dahon ugma. Ana di ay. Tomorrow's leaf. O, mo man na English nila ng ashitaba. So, tomorrow's leaf. Sa Bisaya pa,
Ang dahon ugma. Kaning asitaba sa tinud-anay lang sa akong mga pinalanggang mga namina og suking tigpaminaw. Pila na kadekada kini ginagamit sa hapon isip tambal nila. Yes! Mao ni siya ang sikreto, ang asitaba. Pila kadekada na kining ginagamit sa mga hapon isip tambal, ha? Ang asitaba manggod, dato ni siya sa antioxidant nga mo protekta sa imong lawas para ikaw mahimong healthy. Anti-aging pud ni siya ang asitaba. Mo nang matingala ka sapon bisag 90 anyos na, lig-on gyapon og bata tanahon. Kay nani siya anti-aging component. Makatabang sa imong mga pamanit na ikaw mubata. Ana ra ba ta mga Pinoy, bahalag pobre, hala sige gnosnos anaw, signosnos. Para lang yun mo bata. Ang problema sa sige gnosnos para mawala ang kunot, nawala ang kunot pero nibali na sliog, nahimo na mong pabo. Kaning asitaba natural. Naaisago lang asitaba nga properties na ang imong mga panit mas mobata ka. Ang asitaba, taas ang level sa vitamin B12. Mao nang maayo kay ni siya sa imong nervous system. Unsa ang nervous system? Mao nay dahilan mo na nervous ka. Motabang manguning asitaba sa pagproduce og red blood cells. Kung asa magdala kini og oxygen sa tibuok nimong lawas. Og ang asitaba ilado as anti-inflammatory. Kanang nay mga arthritis diha, nay mga asthma ug uban pa. Ang asitaba number 1 nga ginagamit nga tambal sa hapon. Gani, ang asitaba aduna po'y anti-cancer properties. Nga mupugong sa pagtubo o sa pagkatag sa mga cancer cells. And lastly, ang asitaba, grabe kay ni ka-power mga igala. Kay mo support ni siya sa atong healthy digestion. Oo, kani atong mga tiyan ba? Ing-ana kanindot ang asitaba. Mao kana ang sagol sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Nay word nga plus kay di lang asitaba na napay turmeric, napay guyabano extract. O di ba? Busa kamo tistingin na ninyo ang Ashigo Plus Herbal Capsule o kung magkape naman lang mo kanina ang ipuli Ashigo Plus Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking tindahan diya sa inyong mga lugar o mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Testingin na, palit na og Ashitaba Herbal Capsule og Ashitaba Herbal Coffee. Mayong adlaw, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Ben. Ben di Sarapen di Cochilio di Armasen. Ben ba? Ay, pen dito. Itago na lang ko sa pangalang si Ben. Brother Bernie, nag-uyab ko. So sa kababae nga itago na to sa pangalang si Francine. Guwapa, sexy, yummylicious, walay pakay. Hamis, walay pakay, walay liki, walay talumtum. Kutis porcelana.
Mao nang gibuhat gyud nako ang tanan para lang gyud tawon nga makuha ang iyang pungango. Sa iyang kagwapa dagang ko'y nahimong karibal. Apan sa ako panggiingon gibuhat ko ang tanan ni tumbling ni Balintong nagloan. Nagpakitang gilas para lang gyud mabungkag ang iyang tinapok. Og sa akong pagpaningkamot, kaloyan sa Diyos, na in love pod sa ako si Francine. Ice cream diet cake. I've been waiting for you from the start. You've been running on my mind just like a part. Been so lonely, I've been trying to change. You're the missing piece within my heart. We go cruising in my car, yeah. Play your favorite song, yeah. Call you all the time, even if we are apart, yeah. Yini emoji, pero Ali na diri, yeah. Ali na diri, yeah. You know the only thing that I would do is to be with you. Ali na diri, Ali na diri. Oh my God. Hantod karon Francine. Di yun nako katuoan nga nana ka mismo diri sa akong atubangan. Sa una, sige lang gyud kog tan-aw nimo baburag. Idol ta ka pero karon di gyud ko. Oh my God, di gyud ako ni katuoan. Unsay pasabot nimo ana? Wala lang. Kung kabalo lang ka. Gibuhat yun ako ang tanan. Para lang yun makuha ang imong tamis nga oo. Makonsensya man sa taan na o say pasabot ni mo. Mura man sa kag maningil, murag bang dako akong utang sa imo Adili man sad. Ang ako lang nga, grabe akong kalipay yun. Nagampo na ko. Naghalad na ko og itlog. Tanan yun akong gibuhat. Katong atong mga gasto regalo no si mo nag-loan pag yun ko ato. Ang nakalami pag yun kay akong co-maker, akong manager. Muna na-approve diretso ang loan. Mao ba? Na makonsensya na gyud ko ani ba? Ayo pa konsensya diha. Worth it man sa pod nga mo sa kababay nga pareha nimo kailangan gyud paning kamutan. Dili basta-basta. Pag sure diha baben. Lagi. Muna na ko gina kong pasalamat nga. Sa wakas, gisugot ragyog ko nimo. Kabalo ka ben, bisa pag gamay rin mong gasto. Pag bisa pa man gamay rin mong buhaton, sa sugod pa lang, ganahan namang gyud ko nimo mo ba? Buutan ka. Tapos, gwapo. Bright. Guwapo. Nindot og lawas. Tapos guwapo. Ganahan ko nimo kay puti. Tapos guwapo. Joker pag yun. Nganon di magyun nimo sulti nga guwapo. Ben, mo lang ginadi na ko ganahan ka nang ipamugos ko sa usa ka butang nga di na ko ganahan. Oh, joke lang. Binoang rabitaw, Ben. Of course. Makipag-date ba day ko sa imuha kung dili ka gwapo? Dago pa lagi, gwapo lagi ko. Usay manggod kaya kung mamar kita ko madunggan nga maingon nga gwapo ko ba. Gamahay bitaw ko sa akong mga classmates sa unang di ko nila i-nominate as Prince Charming. I deserve to be a Prince Charming. Tungod lang siguro kay bahok og tiil mo na di ko nila ginanominate.
Kung nalipay ka, Ben, ako po nalipay, Ben. Mao galing. I love you, Francine. I love you too. Oh. Kajud lang. Liyok-liyok sa mag-selfie ta. Liyok. Ano na? Bumirang, kajud lang. Para akong ikuan ba, akong imay day, sige na, bumirang, 1, 2, 3, anak, sige. Na, oy, di mga timing, oy. Timing ba? Sige na, 1, 2, 3, kana. Kajut lang, ha? Adobe, kita naman doha. Uy, ikaw ha? Ito mo nang ginawa ni mo, uy. Adobe, kita naman doha. So, sabay ang yung buhaton. Puros man sa mga mag-uyab naman ta. Ay, na uy, ikaw ba? Daan ko palagi nagyug kay ka ng dautan nga plano ba? Sige na. Na uy, laparoon tamang kani akong panty karon. Oh, pandamay. Nakahubuan na siyang panty. Kadyan lang. Para paglaparo ni mo, ako sang ibalos ning akong brief. Kadyan lang, ha? Ay, gusto day kag laparoon sa akong panty, be. Da. Okay. Balusan ta kag laparo sa akong brief. Da. Bahuwag bulad, oy. Ano sa'yo may maayo? Kajud lang. TikTok. Ha? TikTok ta ba? Kanang burag mga mag-uya bitaw nga sweet bitaw. Tapos TikTok ta. Sige, TikTok ta dali. Pandamay na ni. Hindi makay ko kabalo mo sayaw. Sige na, good ay lang ko kabalaka. Sige, TikTok ta kani. O, kani. 1980s ta kani. Go, eh. Sige, kana. Abi. Na, oy, sa magkamusaya, oy, mura makagtruso, oy, imong lawas. Ignam ito tang di ko kabalo mo sayaw na. Sige lang, okay lang. Basta mag-TikTok ta, ha? Dagan ta itong i-TikTok para makita ginilang nga ng uyab gyud ta ba? Damay mo ni Francine. Mataglihok na lang social media. Ibutas na to na itong mga cellphone, B. Dada iabay da sa akong panty ug brief. Uy, asa mo na, Ben? Naku, ipakita ni mo. Kadyo lang, ha? Hala! Agoy kadako! Asa mo na, Ben? Moning gingon nga maso. Dili martilyo kundi maso. Nga anda mo tulid sa mga nangakumi nga balde. Hala, uy. Nakabantay lagi ka nga kumi di akong balde. Maugaling nga akong gibit-bit ning maso kay gusto na ko tuliro na imong nahiwi nga balde. Laben, oy, basig mabughat ko ana, kadako ana, oy. Ay kabalaka tong hinahinayon. Inahinaya ra ba ya, ha? Kay ayaw biya gyud ko pakurati o tanawa lagi, oy, wa ka mananghin. Dito mo hanggang dyan lang. Ato ning tiltilon rin napita kay murag hiwi kayo kani. Agay Ben, agay ka na, Ben. Paspasan na to gamay kay murag lawsi ra kayo. Agay Ben, agay Ben, oy. Sakit lagi, Ben. Anak gina siya, medyo sakit ang sugod. Pero kadugayan mo lami na. Sige, kana. Agay Ben, agay Ben, paspasan man mo, Ben. Kailangan paspasan. Kana.
always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay, mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay, apan ayaw baya kalimuti baby. Alin na, ayaw kadlok. Madlok ko sa imong mama. Ayaw kadlok. Ma. Ay dang. Kalit ka naman nakaulit dong. Kinsa na imong dala nga babae. Ma. Ang akong future nga asawa, si Francine. Siya. Ako siya lang. Nade kay uyab di ay. Na ako'y uyab, ma. Mubitang gidala na ko sa diri. Oh my God. Tinuod ba ni? Oo, ma. Francine, ang ako mama. Mayong adlaw, te. Ay, day. Ayaw na pag-ate. Sa ngalan niningon na akong anak nga ikaw ang future wife, tawagan ako mama. Mayong adlaw, ma. Ay, nalipay ko day. Nga naay babae nga gidala ang akong anak diri. Kinisukad, wag na magdala og lalaki o akong anak diri o babae. Kasagaray ang ginala diri lalaki. Ma, sabi mo istorya ni mo, di ba? Ay, nalipay ko daw. Nga nagyod ay kayo yan. Nagduda na ba ko doon nga bayot kang lakiha ka. Saan ka, ma? Sa bayot, ma? Ah, wala lang. Natingala mang gugo nga sa imong kwarto dagang kay ka lipstick. Ma, lipstick na sa kong mga uyab, ma. Samantaong ka, ma, oy? Ay, mau galing. Medyo nagduda lang ko kay nga nung mangkot. Day. Maayo day kay nisugod sa gani akong anak na do kay ragyo ko gusto nga naay kanang uyabang akong anak. Ma, actually gidala na ko sa diri, ma. Kay diri na sa mupuyo. Usya. Oo, ma. Tama imong pagdumog. Diri na sa magpuyo, ma. Kay ma, ayaw ka tingala. Ayaw ka kurat, ma. Apan mahimo ka ng lola. O siya? Yes, ma. Ayaw ka kurat. Mahimo na kang lola. Ha? Mahimo kong lola. Ha? O siya? O siya? O siya? O siya? Mahimo na kong lola. Kaso lang anong paspas man kayo mga pangitabo. Gipelayla pa lang kayo mo to ganina nga uyab. Karon makalit na din kumahay mong lola. Tao sa pagkabuhatan eh. Ma, dalion na nato ni ma. Kaya atong drama usa ka oras lang. Tinuod ka, ma. Boros si Francine. Og diri na siya magpuyo, ma. Ani nga panimalay. Ay, Ginoo. Agay, salamat sa Ginoo na gidungog ra lang ako pagampo. Makaapo na giday ko. Ay! Nalipay ko nga nalipay ka, ma. Nalipay kay ko, day. Hala, sige, day. Pero sa man nato ni Dong, nga, duha ra may kwarto dire, imo hara mag-ako. Ah, di mo na siya, ma. Duha ra may, kuan, ang kwarto na to. So, pahawa na, ma. Kay di siya na ko ipatulog. Asa? Asa? Binuara, ma. Siyempre, ma, maguban may sa kakwarto, ma. Sunod na nato na istorya ng kasal. Ang importante, ma, nga mahimo ka ng lula o diri na magpuyo si Francine.
Kapag ako'y nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang Abig yun ako, bay, nga malain ang imong mama ka nako. Ging nang bitaw ka. Ganahan lagi to siya nga nakadri. Maubay. Basin mahadlok man ko nga kung biyaan ako nimo magtrabaho ka kamera mabilin, basin niya magmildad dita sa sako ay. Ang imo ra bang mama kilay pa lang burag taas na. Judgmental kay ka. Kana akong mama, bisan pa man og kapila na nagipatawag sa lupon kay dagang kay naaway na mo nga silingan. Pero I'm sure sa akong maasawa po dili siya nga nakamaldita. Maubay? Napatawag na rin na siya permintis lupon? Ah, suki na siya sa lupon. Tanan niyang matabo diri sa balangga iyang awayon. Ang last niya nga patawag nga namang gyud nireklamo kay ni sakit ang likod. Ni sakit ang likod? Oo. Iyahang gitamnam ni mamag tinidor ang liog. Og iyang likod na po'y tinidor. Mo to nga gipataw. May galing kiwa nila husbaga nabuhi rapon. Kuya, wala si mong mama eh. Adili lang. Anak lang gina siya basta na mga chismos sa mga marites. Pero ay kabalaka, diri sa balay. Dili kaniya pasakitan. Kaya kung maging anak si mama, dili pwede. Ako mo'y nagbayad sa rinta diri. Ako nagbayad sa mga grocery diri. Dapat panggaon niya ang akong hinigugma. Labi na nga nagbit-bit sa akong anak pohon. Sure ba ako eh? Mahadlo ko ba kay basi ngunyag? Di para ba ko kumaayon ng mga kuan? Kaning mga household chores. Di pa kayo kabalo manlaba, di pa kayo kabalo manghugas, mangluto, uban pa. Basi ko niya mag-away mi. Ayaw kabalaka. Si mama na anak tanan. Ay kabalaka. Ang importante nga, relax ka na rin, chillax ka na rin. Nga ang dating ni mo mura kag Rayna diri. Ano na tirada? Alay be, ato ng paluapan be. Huy, ikaw ba? Huwag yung kay pili, bisig na buros na kukuan yung kay ka ba? Mato sa doktor mas may na paluap. Kailangan paluapan ginato na siya. Huy, kalay-kalay man ka, uy, basig kaspahon ang bata. Or basin mapihing. Di mo ko na tinuod noon sa mga. Aliri, kay atong paluapan ka lang ha. Kaning gamay ulo lang atong gamiton. Para di kay tanto damage. Uy, kalay, kay. Bantay biya diya nga, basi makamatay mong mama. Di to ka matangay, gipakaw na itong daghan bitsin. Paluapan na to, kadyo lang kay, paluapan lang ginato ni. Agay! Oh, tanawa, hiwi ang imuhang ko, ano, baldi. Kailangan na to na ipa-street na to itong tuliron, kanin din na pita. Din na to pukusan to skillin. Agay! Hinay-hinay ra, Ben. Ben, ang bata ba? Ayaw ka balaka. Kabalo ko din na maunsa. Agay, Ben. Agay, Ben. Ayog lihok. Ben. Ngunit ayokong may makakita kahit ano
sakit ang aking maranasan. Yan ay ayokong kanyang malaman. Mga araw na nagdaan, kailan may hindi malilimutan ang tamis ng araw ng pagmamahalan. Ang akala ko'y walang hangganan. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buwat sa'yo. Kaya't sa may kapal tuwin ay dalangin ko, sana'y umiiyak ang aking pusong nadurusa. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ania na ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Ang atong Gugmang Giahak yato kanato sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Biramax, bira to the max. Ang Biramax Capsule, usa ka adult food supplement o adult coffee. Usa sa mga ingredients sa atong Biramax Coffee o Biramax Capsule, aduna kini horny goat weed. Usa ni ka klase nga tanom nga native sa China ug sa ubang parte sa Asia. Ginagamit po ni siya as traditional Chinese medicine. Chinese medicine kung asa kini mo suporta sa ubang mga health benefits, labi na sa iyahang aphrodisiac effects. Kani manggong horny goat weed, aduna kini mga aktibo nga mga compounds na makahatag og benepisyo sa atong kalawasan. Apil na diha ang pag-increase sa blood flow. Kanang flow sa imuhang dugo. Makareduce sa inflammation og
Mao ning giingon nga makapagahi. Ha! Di lang baruganan kundi makapagahi kang maninoy. Ang horny goatweed ginagamit po ni siya og tabang sa katong naay mga high blood taas. Naay mga high blood pressure. Og katong permente, galuya, kapoy, naay patig. Mao na kay mga bana sig kayod. Sig kumbate, kapoy ang lawas. Mao ni ang horny goatweed ang makatabang para balik kusog. Usa lang na sa mga ingredients sa atong Biramax coffee o Biramax capsule. Kay di lang horny goatweed ang naa, gisagulan sa kini og tongkat ali, black ginger, red ginseng o ginkgo biloba. Motong akong amigo, grabe yung pasalamat taon sa akong Kuyas Eagles. Kay pag-order niya sa ako sa Biramax coffee o Biramax capsule, ha, nakaingon gyud siya nga okay kay pre akong asawa bisag way katawanan sige nagngisi pre. Labi na kung kamo mo adto sa mga kuan, mga lagyong dapit. Uban ninyo si misis para tuloy-tuloy ang ligaya, para mabalik ang kaligsi. Pwede man po si misis gyapon aning Biramax sa coffee. Ay mo kabalaka, magunaw na po muna, maunsaw niya may basing heart attack. Ay mo kabalaka kay herbal man eh. Muning nakalami na itong Biramax, herbal, tapos FDA approved. Testingin lang ninyo mga bossing, promise, tanan yun nakatesting, promise. Sa Biramax capsule, sige nag-order. Wag yun sila, gibati nga di maayo. Talami yun kayo kay, bayang magiliw, perlas ng silanganan yun. Ibunal limos lababo, buak ang lababo. Bitaw, ang Biramax capsule o Biramax coffee available sa inyong mga suking tindahan o available usab sa radio station na inyong gipaminawan. Sa Cagayan de Oro City, available ni siya sa Save All o Save More Pharmacy diya sa Kugon. O diri din sa Uptown, available na sa duha ka branches nato sa Justin Minimart. Diha abay sa Jollibee o diha dayon atubangan sa Hall of Justice. Mag-Biramax capsule na! Brother Bernie, bitok-bitok! Nagpuyo na si Francine sa balay. Nalipay man to akong inahan. Busa ko magtrabaho ko, ako lang siyang ginabilin sa balay. Apan matag-uli na ako na ako'y gakapansin. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanuna. Lang, I'm home! Lang? Lang. O nara, ito yung mong nagpalit ko daghan butong para lami kay guti sa tong anak, ha? O nara. Saan ka? Naghila ka? Wala man. Napuling lang ko. Pag sure diya, pero naghila man siguro ka. Nasaan ka? Ha? Sa'yo problema? Dag! Wala man. Sige, anda mo lang ako ang pagkaon ni mo. Ay, Dag! Ay, maayo kayo niabot na karang. Mag-andam sa gusto mong pagkaon. Ma, nasa man to si Francine? Pero naghilak. Naghilak? Ang ano man? Mao galing nangutanak ko nimo, naunsa? Nangutanak ko nimo, imo ko pangutanong ko nimo balik. Ewa man ko kabantay. Ngano maghilak man oroy siya? Mao galing mo tanay akong pangutana, pero maglain man niyang mata, pero nag-guol kay siya. Basi unya gaaway mo diri ma, ha? Basi
sige, nigawas na yung pagkamaldita. Man, nagsabot na beta man. Pwede ka magmaldita sa itong mga silingan, may problema. Bahala ka pila kay patawag sa lupon. Pero ay gibi na bikla ng akong asawa po man, nagbitbit ba na si imong apo. Ay, daw siya mataong kadungay. Di na ko nabuhaton, oy. Daw siya nga nagbitbit ba na siya akong apo. Bitaw. Ba't ba sino niya mag-imo ng gimalditahan na si Kuana, Francina? Ay, dali man dong. Rosa man lugay yung kabi. Actually, galing kinatudluan galing na ako isa sa mga trabaho diri. Kaya murag nabantayan na kung may hanaw, murag wa may hanaw ni Bartana ni sa mga trabaho sa bahay. Ma, ako ng asawa di na katabang. O, mo siguro na imo nang gasugo-sugoon siguro bisag abi ni mo katabang na di na katabang. Wala man. Kitudloan ko raman nag-basic. Ako sang gitudloan sa pag-rice cooker. O, hugas ka may plaana raman gon. Kay, siyempre, kailangan man sa gudong nga makabalo sa mga bisag basic nga buhaton sa bahay. Kay, mahimo na ba siyang inahan pohon. Tapos, siyempre, ako nabantayan, burag busy raman sa perminti cellphone. Magsigil lang siya sayaw-sayaw ng atubangan si cellphone. Mo man siya nag-iingon nga kanang TikTok siguro. Nakita na ako na sige lang magsayog ting-ting-ting. Siyempre, nagunaw na sa ko nga kanapahang kailangan makabalo sa 11 mga bulahoton nun sa balay kay mahimo na ba siyang inahandong. Nga na naman dong. Di man siya siguro na sa daotan. Ma, kung problema ka sa mga ugason sa balay o na mga labonon, magwa lang tagkatabang. Ana na lang. Ayun na sugo-suguan na siya. Ha? Ayun na. Yun na pag... Di ko gusto nga mahago sa diri. Ako sa gipapuyo diri para mahimo siyang rayna diri. Di ko ganahan nga nasa mga laing trabaho diri. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpa? Uy, kadyo lang. Ano man eh? Anong mulayas man ka? Mulayas na ko, ani nga panimalay. Di na ako maagwanta. Unsa ba? Di na maagwanta? Siya nagtabo? Dugay ako gaanto sa ani. Pero di na ko kaya nga makiuban sa imong inahan. Si Mama? Ngano, giyod sa mga ni Mama? Giyod sa ka ni Mama? Ayaw na. Ako na lang mo pahawa. Ngano lagi? Ano problema? Alang di. Gusto ko mag-TikTok tapos paugason ko niyang plato. Gakaputo lang akong pag-TikTok kay maghugas na ako. Plato madaot ang akong manicure. Ingon siya nga kailangan na ko makabalong mga hugas og plato kay mahimo na daw kong inahan puhon. Takapoy na kaayo. Ngay pamugos yung ko nga maglungag gamit ang kaldero nga di ko kabalo mo gamit ang kaldero naman talay rice cooker. Tapos
Ginsulto ko niya kaganina. Ano man? Iyang gilaban ang mga sinina pero wag niya giapil ang akong mga panty. Unsay problema niya sa akong panty nga nung di ko dili niya apilon og laba akong mga panty. Ikaw ni mong mga personal gyud daw ng mga panty mo na ako daw dapat mo laba. Nakamalubya ka nga buros ko lisod kay ido ko. Tadi siya gusto nga akong washing machine ang panty kay kailangan ikinamot gyud. Tanawa, halos usa ka bulan ako nga wala na ka manicure. Og tanawa akong buhok. Dugay na ko. Halos sa una, every week si kong pariban karuan na ko'y riban. Gipangita na ko sa bayot sa parlor. Muna na ko, Ben. Buli ko sa amo. Di ko ganahan sa kinaiya sa imong mama. Iya kong gidaog-daog. Abi ko magprinsesa ko diri pero ngano ako man yang ipalabas sa akong panty. Og ngano ako ipahugas sa plato. Munang ganina ningon nagikog sobra na. Kaya yung ipamugos nga ako'y magbahog sa inyong baboy. Over na ni. Abuse na ni. Isumbong ko na imong mama sa dole. Gusto na ko mulayas. Oo nga pala, hindi nga pala tayo. Hanggang dito na lang ako. Nangangarap na mapasayo. Hindi sinasadya na hanapin pa ang lugar ko. Asan nga ba ako? Andiyan pa ba sa iyo? Nahihilo. Brother Bernie Bitok! Dito. Nilakaw si Francine kadi sa ganahan ni paghugas og plato, magdungag nga kaldero ang gamit. Ug di po siya ganahan nga ipalabas sa siyang kaugalingong panty. Naglabad akong ulo, Brother Bern. Grabe ditong bayhana, oy. Pero ang problema, amahan manggug ko sa iyang gidaladala. Di po na ako gusto nga pasagdan siya. Unsaon man ako ni. Tagay kong advice. Yung totoo. Medyo gisapot sa kuning bayhana da. Gisapot mo da. Gisapot kuning bayhana galing ha. Makalagot siya ha. Daming arte ha. Well, mo na lagi ni sa usahay. Preani ba nga. Nayusay mga maburusan, bata pa, makuratan, di pa bitaw madawat, di pa wa pa mo sink in nga. Mahimo naman kong inahan no. Ano bitaw? Mo sa nang usay problema sa kanang masulod ka sa kanang mga bata pa ka ba? Ang problema nimo maglabad imong ulo kay ha, inahan na day ko. Ana magin na mainahan na ka, kailangan sa kabalo ka basic mga paglaba, pagluto, ana dia. Pero sa man na karong ikaw bana asa may imong pilion ang imong ginikanan o ang imong gihigugma mo na karon ang problema actually pagtimbang-timbang ana ron. Ako hulatin na lang Brad nga mugawas ng bata Brad para mo sink in sa iyaha para maklaro sa iyaha nga inahan na gid siya. Karon napasa sa in denial ang babae. Sagdi umaka siya nakipagbulag nimo. Sige sagdi maglahi sa na siya. Sagdi nga mga anak na siya para makita na yung anak niya mismo. Sa bagay ang issue diri di man kanya bulagan, bro di lang siya ganan mo uban si mama. Sige sagdi. Tama man po nang gabuhaton si mama tana, pero sige lang. Kay para na ko muragwa pa na ni sink in sa iya ha.
nga inahan na day siya. Mo na problema dia. Ha? Mo na ingana pa iyang panghuna-huna. Sagdi Hulat pagawas anang bata. Kay pagawas sa bata, di na din siya makaingon nga, mo na din akong gisudlan. Mo na dayon. Usahay na yung mga butang lisod, isulti. Mas mayon ng ilang ma-experience. Dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Antod ugma, ingat mo tanan, I love you all. Bye!